Tambay lang kami asawa sa babae. Mga babaeng man. Namin na pag sa'yo ka na kong pag-ibig. Guwato na namas din ng kulay. Yan yung kilay na marin sa baby. Sweet! Hindi ka magurong, patay ka karon. Ibig kilos dito. Ikaw na naman kung post-post mo ano. Di ka na palitan na majorta. Gusto ko, Par? Oh, sige par. Ay, nagbalik par. Iba ko sa mga geng-geng, Par. Okay. Nanti kami pre, paborog si Storbot. Par. Pag-ayo-ayo par. Amigo mo tata par. Pag-ayo-ayo na pag-amping. What's up, mga choy? Friends, video na. Wow. Yung what's up, mga choy? Friends, video na. Kasuhay na mo. Magkanalangan na ako. Sanay ko. Yo, what's up mga choy? For this video, nakasuhay na mo. Ano ba nga tinae? Narito Kung mo. wapa mo kasuhay, hilom. Taro mas. Suwayin ninyo. Tinae? So, ato na ta. Asa karong buangon? Zone pa sa. Ito na po ito ni Suola pong ako sa ata. Ah, basta nga namin na basta tali dakong buwan. Oy! Fresh. Ginabuang na basta. Amagaling-galing. Tunga. Amagaling-galing. Good morning. Kumpare. Palyo, check. Grabe yun. Yay. Par. Amagaling-galing. Par. Kumusta par? Mabuti ba? Dapat longer. Tilan. Bantay ka tong vlogging. Tilan. Mau ni ka tong rugby boss ba? Mga tambay lang kami asawa sa babae. Mga babaeng man. Namin na pag sa'yo ka na kong pag-ibig. Guwato na namas din ng kulay. Yan yung kilay na marin sa baby. Sweet! Hindi ka magurong, patay ka karon. Ibig kilos dito. Ato na, Par! Ah, bar. Sige bar. Pauli na bar kay mga mong na bar. Balik, ayaw na lagi par. Ikaw na naman kung post-post mo ano. Di ka na palitan na majorta. Ganila ko naglago ito mo ba? Ano ito mo ba? Batay. Asa mo ka nakakuha na ba? Well, litis ni. Di mo di asa ka kakuha na yung kuhan ba? Kung saan na yung subad par? Katsubong. Gusto ko, Par? Oh, sige par. Ay, nagbalik par. Iba ko sa mga geng-geng, Par. Okay. Nanti kami pre, paborog si Storbot. Par! Pag-ayo-ayo, par! Amigo mo tata, par! Pag-ayo-ayo na pag-amping! Atag din na itong balik, itong buang ha. Paita naman itong, grabe, magka-surok sa dugo. Di na mo na masusunod na. Asa mo itong kuhan pa, lumboy? Magkuhan na, maglumboy tayo, kigata. Makasurok sa dugo, imbasa nga itong dugo. Ubus, makalitong sakay, gubos. Patay, kapatol po. Makasurok tayo. Ayaw na mo ito, patunto. Maputol na na ito paglikin eh. No, ano ka sana? Oh! Laos na na kita, panagaroy! Diyan lang ka eh, paligis niya. Ay, yung tagda. May pa lang, ato na kauban. Nanyog sabihin ng kuhan, ay, sus, mga tong dugo. Imbis 50, kuhan, 50%. Karon, percent 50 na lang. Dakuha. Plastong ng purol bro. Grabe mo. Ay, mga Par, kumusta mga Par? Par! Samok-samok na ka din nga. Par! Ika ganina rakap ng par. Gusto tagulukol karon pa. Klipok po. Yo, sir. Yeah. Tawa na mo, par! Ano ako, bili? Bukaw mo rin! Huwag ka na mga choy! Magkokristo na tayo! Lolo ng mantika ang kulturo! La! Gabi ang kulturo is lumusyon kay datay ngay! Wala kayo na hubog karon! Wana. La! Huwag karon ang kulturo! Iluno ng lamas! Kompleto labas. Okay, huwag! Ay, may gusto na ito kanila! Angin ng progress. Ang sunod ang kulturo! Iluno ng atong vitamin sa kulturo! Malimti natin ang
sa kalingawan nila. Ay, lalo na kami sa kulturo. Ang pabuto sa lubot. Huwag, ay, may kusmekos na nato kadali, ha? Ay, may kusmekos na nato kadali. Ay, may kusmekos. Ini bata, mamatay ta ni kaya kebuok. Huwag, sunod mga choy. Lalo na ngunod sa pera. So, okay. Sunod, ay, may kusmekos na nato kadali, mga choy, ha? Kay para ma-feel yun nato nga it-off. Ako nga po, abang... Ay, matay nyo. Filmin ka buka mo. La! Ay, nawuki na. Huwag ka rin mga choy. Ato natin plan. Ilolo na ako sa Angkol Toro. Diara! Okay? Sunod ato sa imikos-mikos kadali mga choy, ha? Sunod ang Kulturo, ilono ng Madig Sarap. Tara! Okay? Sunod ato sa imikos-mikos kadali, ha? Sunod ang Kulturo, ilono ng Patis. Tara ang patis! Okay, imikos-mikos na ato kadali. Okay na? Huwag ka na mga choy, unsa mami ato nugayin. Ay, magking-king mga par, ato ni haunon. Oh, mga choy, ato nang ibabod. Mayra! Sarap ka mati leader. Enggak? Di na geng-geng eh. Buwa mga choy. Kag main na. Lasi gabi mo. Anay. Good. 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 Saan mga choy? Huwag tang ginay mong pagkaging-ging ano yung hangaran. Dagko, mga sila yun. Buwa eh. Dagko bagi kayo. Tara. Movements. Grabe. Hindi na namada eh. Musa? Hindi na namada. Di na mada. Mada ang ganay mong nao. Hindi ko na madami. Sige ito. Kaya ba na naman eh. Benim kakalo. Nara. Bukab. Tamis na sili. Tamis bitaw. Tingin. Tamis na. Oh. Tamis no. Tamis eh. Diluk tatamis lang. Eh, piyong-piyong. Pirat-pirat eh. Tamis na ganun Ako sili. bitsok. Ang maging-ging. Guwapo ka ning nanay. Grabe. Asa mo to Saudi boy ba? Saudi boy ba? Nga ako diri. Lima pa pre. Lah. Bakabig lagi ang awa sila. Tamis kin sili ha mga choy eh. Tamis. Kumbate ni ganito pitag sili. Kumbate pun makmak, di pa palubid. Dara. Saudi boy ba? Namrotay ba? Uy, pili ay anda dulu. Ano? Grabe. Sige. Grabe. Buwa eh. Sa pre. Sakan ka ba? Wa. Buwa oy. Grabe man. Okay na? Ano na? Sakan ka ba? Boleh, boleh. Lihat na na. Ini ko. Singo ko ka. Batur man. Wala nga tayo, polbos. Nabili na. Pupo lagi. Oh, mga choy! Leading na! Og shout out mi mong white eh. Shout out ko ni Michelle Moreno. Shout out! Remark Romero. Shout out! Abino Tabuena. Shout out! Jerome Balinio. Shout out! Og Felix Torto. Shout out! Kenneth Burtlig. Shout out! Kagama. Shout out! Marsala. Shout out! Romeo Pakot.
Shout out! Ronald Chavez, Shout out! Junard Taldaga, Shout out! o Grants TV, Shout out! o Grumel Samura, Shout out! Joel Ocampo, Shout out! o shoutout mi kang Ronald Matsuki, Shout out! Tony Couson, Shout out! Jake Balinyo, Shout out! Efren, Shout out! Joseph Huig, Shout out! Shout out! Edison Mamuntawan, Shout out! Vinsley Tanan, Shout out! Renz TV, Shout out! Bina Muri, Shout out! Margie Mungto, Shout out! Mark Aldrex Magbiro, Shout out! Tonton Tunyakaw, Shout out! Grabe yung tanga. Romeo Pakot, Shout out! Ronald Chavez, Shout out! Jonard Lagaw, Shout out! Kenneth Bulitig, Shout out! Tawa pa ma, shout out sa mga chino! Comment lang mo, Gatro! Wow!